Hay mga kapobre, mao intaw ni ang life sa abroad sa usa ka inahan nga naningkamot para sa usa ka anak, para sa mga anak nga nag-eskwela. Pero unta manginaot unta ko nga ang akong mga anak makita ani nga video unta, kuhaan nila pagtulunan sa akong pagpaningkamot, hindi sila magbinuang hantod nga mahuman sila. Murag na usa sa dang akong giampo sa Ginoo nga mahuman sila. Pero guys, napakasakit in taon sa usa kay nahan nga magtrabaho in taon ipaningkamot sa buntag pa sayo mata ka usay pa mapasupasmuhan ka pa kadali-dali ka sa oras kay mudagan pa ka sa pikas nga part time. So dili jud lali mo usa ka inahan nga nasa abroad nya usahay pa kadali-dali ka sa oras, dagan dito dagan diri kay napakay giapas nga oras, pasmuhan ka pa. Ug manghinaw tunta ko sa akong mga anak nga unta makita nila nga unsa ka lisod sa pagpaningkamot sa ilang inahan. So ako sang iawhag pud sa mga ubang mga anak nga sa uban nga anak nga dunay inahan nga tuwa sa abroad unta, mga ining mga undo ayaw in taon mo pagpasagad og gastos sa kwarta sa iyong ginikanan ug maminaw unta taw mga di taw lalim unta. Makita ninyo ang akong video kung unsa ang akong pagpaningkamot sa taon sa abroad, makuhaan yung pagtulunan. Dili in taw lalim sa usa ka inahan nga maningkamot niya ang anak wala na ningkamot. Kasagaran ra ba jud kasi nakarelate ani kasagaran ra ba jud nga ang nasa abroad ang mga anak kung dili maka-graduate tungod sa nagbinuang sa dang anak, daghan yung nag-abroad nga ang anak nagbinuang magtarong eskwela. Mura ginito sa akong giampo po sa akong side mo man akong mga anak nung maabot na itong panahon nga makapahuway ko sa akong pagpanarbaho, magsitimprete na ako, maabot na itong panahon kay 19 years na yung taon ko sa abroad. Ikapoy na kong panarbaho in town pero gipaabot pa na ko ang panahon nga mahuman sila kanan usa kong paway sa mo ang lugar. Mao na lagi ito mga guys, ani yung kinabuhi usay mapas mo patawag ko sa pagpanarbaho sa dali-dali magdagandagan ko sa bus niya. Iguman ako ani akong gitrabaho karon. Muadto pa ko sa eskwelahan magkuha sa bata, iduwa na ko sa playground ang bata unya. Mao na niya kahuman akong duwa, ihatod na ko silang balay 6:30. Gumana ko katod sa ilaha, mauli na po ko sa mua. Nya mauna akong trabaho, igabot na ko sa balay, mag-compute pa, magtartanaw pa sa mga number para i-live na ko buntag sa iyo sa YouTube. O digital na rin sa ako ang side, sa ako ang bilang usa ka inahan, bilang usa ka single parents nga naningkamot para sa mga anak niya. Ay, pait yun kay mga guys, pero gusto ko nang suko, pero dili parang murag dili pa ba murag giingon nga gusto ko nang bumitaw pero dili pagitawon kay lisod ang kinabuhi. So giantos lang taon ako bisag unsa ko kakapoy usay makalimot pa daw taong kog kaon anak sa akong pag part time. Usay gani din ako kasagot sa akong mga love life sa akong kinabuhi kay tungod dali-dali ko sa oras sa akong trabaho. Usahay pa ay balo na mo sa atong naabi at apoy usahay ka chat di na ako ka-reply gani mo na ning kamot yung tawag ko mga guys kay para sa akong mga anak usasad mo nagpasalamat ko sa inyong tanan diri nga sa view sa akong mga video bisag way mga number bisag kaigo wala ka bugha bisag wala ko maigi hala i-view ho taon ninyo akong video salamat taon ko ninyo nga bisan sa kanunay bisan sa ganagmay dunay kanunay dako ko pasalamat ko mo lang gina mga guys samtang ako nagtrabaho ana nagbras nagyaw-yaw ko pero giantos na lang ginako din na ko magsigbagulbul kay lisod na magbagulbul ta kay mao naman gini nga nung gituyuan sa kinabuhi ni magbinyo magbuhat og dagang anak ko may nagsugo magbuhat og anak pero saon man nan naman hindi naman ni mabalik pwede lang ibalik sus ako nang gibalik pero saon man di kanan ginapoy yung balik kinahanglan binuang tusod og tanan. So mao lagi na mga guys karon pagkahuman ako ana trabaho gadiha ana part time niadto ko sa lounge katukitan ko ninyo nga nag-drive ko gadiha nga na jud ko kinabuhi live trabaho
dagan sa school. Nga usahay po kay ako gabaw na jud karon sa anak ko rin magkaon ko dis lounge kay kan ko yung ganing life school tapos lounge ganiya. Nya mga gini akong kinabuhi punta minapunta ko sa mga anak madunggan ko nila sa akong video nga punta. Makasabot sila sa akong istorya nga subaybay nga ginaroon sa silang school kay di lalim sa akong part na tulo sila ng college nga ako right taon usap being a single parents taon nga manikamot sila usa mahuman sila sa ilang eskwela na wa may problema sa ako kung mag-graduate kung ninyo ikaw maukir ko na at least na puman ako sa eskwela puro na kung ipangarap nila sa akong pagtulog sa CR sa pagdagandagan sa school nakita na ko kung anak ko mahuman sa eskwela puro na akong ipangarap sa ilaha unta hindi sila magka bayayat kung maminyo sila nga pareha na trabaho sa abroad kuskus trabaho sa balay hahay di taon lalim taon pagka-abroad kung kasi nagka-relate sa konstitusyon di taon lalim mga guys di yun lalim pero ubang mga anak binuangan lang ginikanan lukuhon pa pero hindi lang tako to mga guys dengan salamat nyo tanan ug sa nagpasalamat sa kunyo yung taon yung mga hinaot ko nga mag good luck ta kada adlaw sa itong mga numbers swertis